Pagkadako na nako, dito ninyo sa timunan. Ako, tinuray mga igsoon, binunyagan yung First Katoliko, diha sa katedral. O yan, niabot ang panahon sa atong panahon nga din, ako nag-eskwela na, graduate ako elementary, o niya kay kinilang ginikanan nga gusto maka-eskwela ang ilang mga anak niya sa syudad. So naling kamot sila nga maka-eskwela ko, o mamatuto ko nila mga igsoon. Kaning San Jose Parish Church, usa ko si Ginlo iya atong 1983. Crazy ang akong edad. Gituluan ni atong Our Father, which art in heaven. Nakabalo pa ko anak. O katong Hilmi Full of Grace. Gipa memorize na namo sa maestra sa matag higayon nga duna man ni subject nga inilana nga magsakulo. Ayan itong panahon na sa diha nga hapit na kong human sa first year. Nakuhan ko, mura nga dagdan ko spesyawan. Mga hinunggan mga igsoon nga wag ko humag-eskwela. Manang akong tawag na kong kaugalingon o grade 1, 6, 11, kaya wala ko kahuman. Igor ako kabalo mo basa, kabalo mo suwat. Manang kong backgrounds kong kinabuhi. Netong panahon, sa diha nga kiniyang mga debator din ng siyudad sa Pagadian, sama nila ni Brother Caliso, o niya sila Brother Anhil Bunto, moto sila padumog si Brother Mihamda, diha sa Dixian. Kaya doon ako ay pinaka-idolo nga debator din nga, dili kayo nung siya mo debate. Ano si Jimmy Rismuras, muna ako ang pinakakinaham nga kuan ba, debator kay mapausanon siya malinawaton. O, dili sa pakiro. Kung siya nagkarikol sa Biblia, iya bang tagaan, iya lang lukagan. Nakita na to ang iya mga pagkinabuhi bitaw nga humble. Wala hinungdan mga igsoon nga nakapit ko niya sa pagka-Kristuhanon. Usap ni Kristuhanon mga igsoon, magtotoo diha ni Jesus Christ. Ako piti kuyawan ako mga igsoon kay kinilaging wa po ta kahibalo o kung sa kayo'y kanabitaw rules sa mga debate. Pero ako nga tunan ang rules sa debate tungod kay dugay-dugay naman sa ito diha sa RMN XPR. Ako kang 2008 gadala na kong programa. Ako'y dipili nila mahimo nilang angkor and moderator diha mga hinungdan nga siguro ako'y napili nila. Pero sa tinuod lang ako, abuntagan rin itong sugalan at itong panahon. Ang kalukoy sa Ginoo, tungod siya mo'y nag-agat na kumensya, hindi mga tawanan, nagkaila sila sa Diyos. Apa na ilang mga binuhatan, wala sila magmatuon. Hindi ka na sa uno, Tito 1:16, wala hinungdan nga, unsa bagay ang ako ang pagsimba niya itong panahon. Ngayon, human ko mo simba, tuwara mo pos pulangan kanunay, tuwara pos inuman, may hinungdan nga, useless o kapakyasan ng akong naangkon ni atong panahon na. Panakita na ko igsoon sa si Kristos kung ginabot. Daghang relihiyon nga akong sudan. Niyagi pa ko itong relihiyon nga katong gitawag ko, kuhul po disam. Dili ka maduklan sa lisan kung sa hinagiban ni atong mga higayulang nga igsoon. Pero, akong nakita po dito, yan daw murag anting-anting mo ito mga igsoon. Kaya nakita na ko niya sa Ezekiel 3:20, yung siya nga, bupak ako sa yung anting-anting mo na hinungdan nga, ingon ta nga, nadukul din ko sa Ginoo tungod kay, kining Biblia, mo ay nakapaduol na ko sa Ginoo. Kaning Biblia mga igsoon, walay tao nga nakakating na ko o nakapausap sa dagan sa mong kinabuhi. Walay tao, walay pastor niya ito sa balay mainos drag nga mag-Bible study ta sa inyo. Kundi, kanilang, pag ingon sa Biblia, gabulahan ka mong mabasa o kay magapamati nini, hapit na matuman ang nasulat ni ini nga propesya. Malinunggan nga Isos, naningamot ko adlaw gabi nga din, masunod na to ang kabubuton sa Ginoo. O hangtod karon na matutok lang niya kung ko diya si Ginoo, o dili pinaagi sa ito. Dagan ko ganyan nga sutan. Gikan ko sa alliance,
nagasunod kong iglesia ni Kristo, dugay-dugay niyo kong iglesia lawas ni Kristo, kay ang iglesia ni Kristo, makamagin ay pinakataas na kinasudan, dugay kong nagkinabuhi di apan. Sabihin ko na kanina, useless ang atong pagpakikuban tungkol kay ako na aman sa kahilayan na bilog. Gikan sa simbahan, ang gikan sa simbahan, di na ko maulit, usahay bungtan na ko maulit dito sa balay, o na hinungdan nga, sige pa nag-away. So, ang grasya sa Ginoo, minabutis kung kinabuhi mo na hinungdan nga, nakabig ko dira sa pagkamatarong uban sa Ginoo. So, mara to kung background, maayong hapon yung talan sa itong iulit, discrimsi siguro. Mundang sa bagay aron na ito ang hatagang agianan ato mga igsoon nga niya nalig ngayon ang mga sakop sa Faith Tabernacle. Atong i-recognize kauban si Pastor Maghanay, ang magsanay o handa po sa nangabisa na ito rin atong gihanay para nila. So ito na sa ihulog kanili para masabutan kaya nga itong moderator di ka pa ni sulungsod sa migil at ibang layuan kanya atong pasalaw si Pastor magsanay kaya mamali na sabutan nga mamuhang moderator nga dili katoliko ipahayag ni Pastor nga ni hangalik din sa katoliko pero katoliko siya kabunyagan sakop siya sa kasimbahan karon na dito, Happy Church. Malipayon ang simbahan. Pagka lang wag yung maigaran? So, okay, ito sa may punto ka nalit sa itong mga viewers o sa itong mga team paminaw. Atong isa, timekeeper atong ginanglan, duha. Si Dragon. Duha ka timekeeper. Kabilista ang timekeeper para mo bias. Siya mo Pikas. Nasa representative, timekeeper kay para sa ilakan ang speakers. Then ang moderator, lagi siya. Siya gyud moderator kay ano naman siya na, umay laing nga na dung moderator debate dire. Sa inyo, pastor. Sabay ito pa ninyo. Kay pagkuha og timekeeper di kasi duha. Sa pikas ang timekeeper po. Tapos ang moderator, balisiya na lang yung Tapad siya dire. tapad sila. Balitan sa oras para Yes. patas ang oras. Correct. Pinamo ba sa kuha na interpretation na amo mo na mga pangutana di pagkuhan man Ikaw mo kuan. sa mga minutos ba? Daman ay lagda. Mao to lagda, tanatong lagda. So na timekeeper. Taayod. Yes, Patawag si Bro, ali bro. Bro, ale bro. Imo na kag timekeeper bro. Ale. At ang itanawagan si Brad Lito Dragon na itong higalang perting kumihala sa mahimong timekeeper. Pagpasok siya may bulungan Asa sa ang Bible? oras. Duha ra ka bug Bible ni Pastoy. Patas pa sa oras. Pero itong moderator, siya Brad Estraya sa Happy Church.
Bro, kanang timekeeper, pinira. Asa Bible ni Pastor Duhar magabok. Duhar magabok Bible. Duhar Nagpasalamat ang Bible. City Government Authority sa Duha ka Bible ni Pastor. Si Konsehal Gavinia, akong gitawagan, Ganse. sarado niya ang opisina. Ang papel na dito, o niya, ang papel na ito na inot, na 50 kabago, na natay sound system, timaan nga approve sa city government. Basically approved from our city administrator, Sir Vince Keep of the Board, ang ato ang piso manager, o ang ato ang city administrator. Hello. Hey. Okay. So, salamat din city government. Sa mga naas palibot, ang mahitabo karon na doon ay gitawag na to ang bitay sa pagtuo. No? Gikan sa mga exor. Kanay nga mic, usa ni? Diyan na sa speaker mo na. Sa speaker. Oo no. Yun mo bro? Speaker na. Naman ko. Kami na isa. Back up rin isa. Sa speaker dito. Kani sa speaker. Hey. Ang Sa timekeeper na. mura ko yung dabilaw. Ano yun? Timekeeper na. Timekeeper. Ito ba yun? Oo na eh. Duhar ka buok. Ang atong permit alas 12, tama na alas 6 sa gabi. Op kay murag feedback. So kay alas 12 tama na alas 6 sa gabi i-consider na ito ang last nga panahon para matapok sa tao. Ano na tayo public activism. Kaya na po. Kaya siya, nauyo na record na sa video. Na-record sa video, documentation. Ang mga naging kasabutan. Hey, hey. Walay ko na lang. Hindi. Ito, gikunakan yung last time na tema. Gikunakan yung releasing yung last time. Waday klaro ni. Duhar magabok Bible dalang pastor. Hey. Ganse. Nanay ko anang Danila ko. Anang Danila. Wala mo. Daghan. Apay Mama Mary versus duha ka buok Bible. Okay. Gitan. Yun daw yun. Basig dito wala naon. Gitanaw pa ang ano, ang kaniyang guidelines o criteria sa dibig. Naasa itong buwan. Ato i-acknowledge rin ang buwan, ang atong mga kaniyang membro sa Church Tabernacle, no? Headed by Pastor Jimar Magsanay ang company. Nagri akong higala po kay Pastor, no? Si Pastor Tampon, ang bimanagog si Juan ba? Mungsod Karyo abot Pastor Tampon. So, uban yan sa itong mga kaigsunan nga nasa palibot, no? Muli gitawag sa Binisaya o
awar o principle ang battle of ideas. O sa kuwan pa, o sa in English pa rin, manigubat sa prinsipyo o kanyang pagkikbisog sa kamaturan. No? Tahuman na rin niya, kaya niyang atong ipaila-ila ng atong kuwan, ang atong moderator, kaya atong yung moderator mismo mo explain, mo explicar kung sa'yo na sunod, no? Kung sa'yo na sunod sa kaya na ang atong mga kanang lagda sa debate. Mo na kontra. Sa mga nangutana kinsay katbang. Mo ni. So, kasabot pa sila, no? Ano yun? Mga kaigsunan. Ah, Pwede lang po na siguro o buwan, karang doon ka po mag-timekeeper para sigurado, tanaw na sa oras. So, karon atong mga kaigsunan, atong kaigsunan sa no? Ipa-explain sa atong moderator ang lagda sa debate, Bradrick Traya. Kaliwa. So, ang timekeeper, ang atong timekeeper, guys, libat-libat. So, kinahanglan na usap ka representative sa Faith Tabernacle o usap ka representative timekeeper sa Catholic Faith Defender. Para matas. Pastor Gilmar Magsanay, Faith Tabernacle Church. Ano ito karon tayo? Ano ito pagambitan nga ron? Mga igsoon. mo ni ang Damla nakamulo na. atong pinangga nga si pastor, founder mismo sa iyang simbahang gitukod. Tabernacle Church. Si Pablo nga, si Brad Pablo nga, no? Ya, Brad Pablo, pili ka kan kita Biblia kita la ilaha duara kabo. Timekeeper para, pili. Isdei ang sana, di ba sines? Timekeeper eh. Ito na. Ikan balita sa Pablo. Timekeeper po, okay na. Welcome si Brad, Pablo Lano. Pastor. Timekeeper ka bro, okay na? Parang kung bisa, dili katoliko, dili tabernacle. Timekeeper, di hata doon. Kauna pero karon naman. Amay mayo, mangi ko ni mo ikaw ang moderator. Kana man tayo moderator. Ito bang wala ko kung kaila sa iya. Dili. Nakadungog man ko nimo nga SDA. Naka-sure ko nga SDA kita. Sige. Kay sa iya naman. Kiti naman. Nakaila na ka ni Lupe na. Moderator na rin. No? Happy Church. Happy Church. Happy Church. Unsa? Sa Happy Church. Happy Church. Ayamat malipayon kay Ayamat naong Happy pa. Church. Karon ko kabantay ba na Happy Church. Amo dali mo naong happy kayo. Pastor Sudyang ba? Ah, Ay, nagkaroon ni Pastor Sudyang? Wala. Dating BJP ba niya? Pero karon po So, ang iyong duhay moderator, kini main moderator, ikaw po moderator. Assist niya. Sige. Sige. Para di siya, nawag pa naman yung malibog. Happy Church. Technicalities, dito sa din. Isa may sa kon, lahang. So, ang timekeeper ka lang, isa. Si Danny na lang oh. Happy Church. Mo ding malipayon kay kag naong rontor kay Happy Church man. Brad na itawag ayaw ng pastor kay war ba simbahan. Ang ngay tawag ng pastor kana na simbahan gidala. Lagi.
So, ito na welcome ito ang co-moderator. So, dumaan na yung moderator. Happy Church of Seventh-day Adventist. Dua. Ang isa ni membro sa pre-media sa Seventh-day Adventist. Ang higala ni Brother Richie. So, timekeeper na lang kinahanglan. Ako na. Patumura sa baba, limitado. So, Brad. Pablo. Once again, Brad, Pablo. Bro, Pablo, are bro. So, kinahanglan tag timekeeper. Usa sa tapunik. Usa sa Faith Tabernacle. Talikod sa moderator na sila. Okay, shout out to Jim. Pwede ikaw timekeeper sa Catholic? Family Baptistan Valley. Timekeeper ka? Shout Sige. out sa iyo, ma'am. Nana may timekeeper. So, si Pastor Magsanay. Tabernacle Church. Mao ni si Pastor Eric Magsanay, founder Take sa note. Tabernacle Church. Hindi ka pwede mo declare, hindi pwede una. Tesa, wala ka sa mahitabo sa... Ay, Sa original sa sakot, wala ka nyo eh. Oh. Kasi ang gingon ni Pastor, bahala na sa dito nila kami may bahala. Nana sa video. Baptist, UCCP o Kalaya. Oh. Kare sa badisa membro sa media. Ano daw ba nangita sa kuan kay? Kuya. Ang problema ng gani, wala mo makigsabot ng mudaan. Wagay mo nagprebalo nga dire. Ang moderator dapat lisensyado. Ayaw lang Na license ba? License. ayaw nagsigua kay ka. Ayaw nagsigua ay pag-mic. Tesa, Ano ka ning ingondaan? una, kamuhi ng haki, pero wag mo may kabadas permit. Take note na. Kanwa, Tesa. Tesa. Kanwa, naana mo'y lastar na kanan pagkabutin niyo. Naana yung moderator. Inyo ang alang representante mo'y gulang. Dili pa Oh. pwede. Last time galing, yung kung last time nga, isabay mo ka sa permit, kamo, pa sa permit. Kasagdi lang pastor, Yung ka manawag, duhalin ni pastor iputa. Kamong duha mo pirma. O gani mo Ano mo na nagprebalo. istorya? Amo permas permit. Okay. Nilugok mo na yung trabaho. Oy, Ayaw istorya ko na ayaw. Alam pa may mga bro. Kay naapamanta sa pre-conference. Last time ko ni kay ang nadunggan ko na mo ani Sikag Alliance, Rivales Katoliko. Sa inyo ha, duha. Maunay among nadunggan. Unang pasensya lang. Ako na pasensya lang. Pero na pasensya lang kung dili ni Sir, kinahanglan na to ang hard copy, sir. Dili pwede ang verbal. Hard copy ang gikinahanglan, black and white. Black and white, hindi pwede ang kuan. Tapos ang moderator dapat lisensyado. Bro, excuse. Lisensyado. Mangita maka-permit. Okay naman Public places are owned by the city government. Di man may pwede magagamit ko niyo, di man may allow dahil wala. Gamiton man ni facility so wala ni kami may natisura sa dili lang ang bangko. dili mo dayon dili. Tihon man tanan tanan. Sir, ang istorya, sir, inikuha sa permit, mutawag siya, kaya naa silang duha yung Dili, pirmahan. dili, Si Sir Kenneth naman ka istorya, nga silang duha na ay pirmahan. Dili, Pagkuha sa ang problema permit. na na-acquire man mo, naka-secure man permit. Okay, kung nakasecure, sa imong istorya karon nga nakasecure, when is the permit? Now, why will you question the presence of the approved permit? Kaya okay naman. We cannot use this venue if there is no approval from the city government. Dahil commotion din ni karon, magkapakita mo magkapakita. Na permit ka, asa man to bro? Tawagan siya sila. Na, ako kami doon na Black and white. Hello, Kasyal. Hapon. Public man yun. Ay, Milaw Isa. ang permit na mo, nasa imong opisina hapon, Kasyal. Wala na ba na mo nadala? Atong sa public catechism, bida Kasyal? Galisyon naman lang noon. Okay na ba, Kasyal? Ay, ka Bisa ka Mikrofon. Ano dala na to? Okay, Kasyal.
Excuse konsehal. Kering. Excuse konsehal. Dara picture sa pagkuha permit. Excuse konsehal. Good afternoon. Yes Papel sir. lang, papel. Bisa picture sa Kining, papel. pwede na to makuha ng hard copy sir, ang black and white sa permit. Just to make sure if ever nga doon ay mga commotions nga whatever happen sa maong event. Dili ni allow ni mga sound system wala permit. Jadi may maka-secure ang sound system wala permit. Nasa opisina lagi ni Konsyal. Sa Bando man ron kagapon na meeting si Konsyal. Sa Konsyal, thank you kayo Konsyal. Okay na. Nay public rally. Nay public rally Konsyal katong nasa sulat ito, posibleng dialogue yan ang abot mo sila. So morning nga nahitabo. Yang kita mo silang permit. Mo ta mong gitawagan ka. Salamat kay Konsyal. Okay naman to na ano sa gamito ang mga usage of the Taclobo. Okay, Okay naman to na okay naman sa thank you Konsyal. Good afternoon. God bless you. Sige, black and white. Sige, sige. Ano? Gina, kanin na lang kuha na. May promotion, may tabo. Tawagan sa opisina. Si gabi niya. Gabi niya. Oh, sa picture today. Dili tawang bugos. Dili sila ayaw. O dili mo ayaw. Okay ra. Mapadayon mo sa akong program. Dili mo. Okay ra. Mapadayon mo sa akong program. Basta magkuhan. Okay. Oh, basta secure na, okay na, permit. Anong na may komosyon yun? Kristohanon, matatanan. Pag ginuko mo na ito Diba? Na, mga patag. Ito pulis niya. Aron na bantayan diri. Pila request ay pulis niya, oh. Dili. Saman. Ako yung mato dito sa pulis. Ayaw na. Mahasol na. Oh, wala mga Pag ginuko mo na ito, anong na may komosyon? Oh. O gani. Dili man. Tawag sa GC. GC ba? Tawag sulay. So kung dili mo padayon mi sa mong kwan, public catechism mo gira. Namay mga kauban, ano kini mga SDA, mangutana mo sa sila. Sige, nananak. Nananak, sir. Okay. Ay, May neta mo. Okay na. Depende lang, public catechism eh. Since ay Pastor Rex, wala kanila. Gusto nila pangayuhan mo ang kuhan, pero nasagutan ito. Mo na siya mo gusto moderator gud siya, yang itawag niyo pastor meaning lisensyado. Ipangitaan na mo lisensya, wa man siya lisensya. Okay na bro. Sige na. Alayin ka sa itong public catechism. Okay na mo dyan sa boss, ha? Okay na mo dyan sa boss. Alayin mo sa itong public catechism. Okay na. Ang permit, kung sa opisina ni Gavinia, kung sa Gavinia, ano man, kasi meeting na kapon sa Mado, so na naman tayo pamagi, pwedeng tawagan, itawagan na to, okay ng states, di ba ano na, natay sound system, nagagamit na sa states, nagagamit ito di taon sa kining mga ten, kung ikalo yan dito sa Ginoo, nanapag yung mga bangko, salamat kayo! Pero giugian sa Gavinia. Ayan lang. May mayo i-receipt na rin. Di na. Ayun na. sayang na kayo. Sayang, ayan. Ako na kayo. Okay na, Unad. Ayun na, okay na. Mag-public catechism na rin. Pwede mo mag-question, public catechism. Mag-question, pwede mo mag-question mo. Sige. Question na lang. So, next speaker, ako ang wala kahit ako mga dialogo karon, wala ko na kumikan sa nagmaturan. So, ngayon, pinsay sunod speaker ito, si Bradsing Gaminani, atong Bradsing, atong kauban sa Catholic Pentecostal. Welcome mga kaputana, isang ginsang pilmuan. Welcome mga pudangan sa pangutana. Pwede sa mamaya, pero kailangan pangutanon. So, unya po, napunay kauban gikan sa Zamboanga del Norte, si Brad Junjin, ato sa kanatagan sansa kay Lalo pag yung kain tao niya. Distansa kayo niya ang katuan. Araw ka magkabot. Bradsing, kami nari. Bradsing. Ano Bradsing? Ato ang kauban sa CFD. Final na to? Sa Kaito Grass Parish. Okay? Final na to, di ba na yun? Ayan na.
Di madala Okay lang, gyud. sa tubig. Tagay tubig. So, ang ayaw may spin sa pastor, pero may problema. Among may panal, yung gasolina, may hatong taon ka. Kanya, kung magkakaya nung tama na size, Tor. may hapon daw na. Balag na palpag basta happy ra gyapon. Basta, pwede lang mamuta na. Dahil pawalihon po. Ingon ane para madayon ta. Kay Ay, nanay. naman mo. Ay, nanay. Lain kayong paminaw na kaya kumusyon. Doon na daw Question and answer, alam. Wali magkauban, atong mutan mo. naman mo. Ay na. Gusto na kayo na. Pwede mo kumisyon sa permit na mo? Pwede mo kumisyon sa permit na mo? O ang permit na mo, ako na masikyon, bisan pag-lunis. Sa tagpo ano? O niya, nakakamatay na kung pamagis teknolohiya. Pwede kang tawagan. Itawagan na to ang nasign sa permit. Okay kayo, natay sa system. Okay mo kayong ginoo, okay landong na panahon. 1 minute. Diba? Wala na, wala na sabutan sa nato. Karoon yung asawa. Di na pwede. Kaya daghan kita ikaw. Doon na tayo 150 na CFD mo graduates sa tatlo karoon. Kaya wala na yan na to. Pero ato lang biglaan. Ano namang isulti ang kamatunan. Pero pisan to lang din, makita mo, padayo na itong magsulti. Hatag na to ni Brazil, kami na ni Brazil. So walay nahitabo nga dialogo kay dihado ang pikas nangitag bikil pero di madayon. Nanglitan. Tulo mo yung muna kumain ito. Kinintulo mo yung muna kumain ito. Para madayon. Tulo. Tulo ako yung muna dito. Para madayon. Tulo. Para tulo ako kumain ito. Kato siya bro, mga kwanto ba? Mga force na to mga Pili nyo, dapat na unified decision. Hapsay ba? Pero karong wag man maka-unified. So, okay lang. Para madayon, katong tulo ako yung muna dito. Para madayon. Okay lang dyan. Para madayon ta. Kanang tulo ako yung muna dito. Inyong sulti ko na. Inyong sulti ko. Kita mo yung permit. Ayun, isa po. Isa. I-reset. So, dili. Karoon, i-reset man. Ikaduha. Kasabutan na. Kinapa man tayo. Alas 2 na good. Padayon na, Chik. Sige pa na, Chik. Sige, Pwede ba yung kuminaw na yung video? Yan ang nanang tama. Gusto ano niya ta? Ang inyong gusto, among uyunan. Ang inyong gusto, among uyunan. Ang istorya bigyan Kato siya mga anticipation. dahil kumusyon. Dili anticipation. So, ang ato gusto nato ni sila tanan, tara man ni mo. Ito na lang. Pwede silang mukha yung kaso na to. May what tayo permit. Padayon. O gusto mo mutana, mautana. Oo. Mutana sila. May isa kaya lang sila sa bante. Kasabot na nga. Okay, so panunok nga ako, ani na lang, ipadayon na lang namo ang programa namo, karong hapuna. Ang may tabo ni ini, mapahayag karon ang CFD, pwede mo mangutana o niya. And then pagkahuman pagpangutana, kami na pong pangutana sa inyo, bahin sa inyo ang pangutana. Open forum ni siya, ani na lang. Kaya para mapadayon na lang nato niya ato ang programa sa kapunan. Kay dili man madayon ang debate pinaagi niini, so ipaagi na lang nato is open forum, pahayag, pagkahuman pahayag, pangutana mo open forum ta, and then pagkahuman pangutana ayaw sa mga uli.
Kaya nga naman, kami na po na mamutanan ninyo bahin sa inyong kapunungan, doktrina ninyo. Ano bro? Okay? Okay? Ganyan. Okay, karo. Okay, kay ako may nagkaka-estima, ako yung unang mamahayag, pwede silang mamutana. Pwede silang mamutana. Pwede mamutana. Pwede mamutana. Mamahayag mo bro. Alunan pa naman yun, nga nagkanayon, noon po is isidodor ng Koinong Celeste Veritas. Why pangatalungan nga mulungtad kung giniwa sa kamatauran magsugan? O ang pangatalungan nga wa magsugat sa kamatauran, ulipon sa kabakatan. O ang amahan sa bakat, Juan 8:44, mawang yawa. Mayroon si Santiago. Sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 8, sopre ang yawa, aron mo karating kiniktagan. Sumala, Biblia. Ang diba na akong ipakarugunta, pero ang hinigalang na pag-indigay sa pagtuo. Aron ang mga nilaw, mag-anggo, hain sa duha na abig, ang nagbiking o nagsulti sa kamaturan. O binuhan na ito niya, niring maong atong gihimong programa, nga dunay mahitabong diskusyon aron pagtubag sa hakit sa pangigsuon diha social media sa usa ka pampublikong pagbilayuan. Usa nahimo kini panghiyaw kato nga kini mahimo agyanan aron ato mga kaigsunan nga nagduwa-duwa sa pagtuo makaplagan nila ang kamaturan. Unsa ba ang akong isdukan unta karong adlaw? Akong isdukan unta karong adlaw, mga igsoon, nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kung Roman Catholic Church mao ang simbahan na gitukod ni Kristo. Mao tani ang subakon sa itong mga pinangga na nagkanayon pamatud-an sa Catholic Faith Defenders. Nga ang Roman Catholic Church mao ang simbahan na gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o diferensya. Pero ang pagtagbaw sa kauhaw sa mga pinangga, di tamo gamit o referensya. Gamit lamang kita Biblia, ang pagtagbaw sa kauhaw sa kamaturan kung asa sa Biblia, kakining Roman Catholic Church, mong simbahan itukod ni Kristo. Dili mapapumbang kining ato mga dunay Biblia nga pa-based on New Testament Richard Baxter, hindi Katoliko, diya sa Protestante kayo. Then I must call and gather to me the Jews and Gentiles shall be one holy Catholic Church under me, their only universal head and shepherd. Sumala nining Biblia mga igsoon, Bibliang dili Katoliko nagsulti nga ang Catholic Church mao ang simbahan sa itong Ginoo under me, kining me referring to God, their only universal head and shepherd. Kanong gigamit na itong Biblia ang dili Katoliko kay mayroon sila bias mo na Katoliko mo na yung gigamit. So atong gigamit Biblia ang dili Katoliko aron magsiguro nga dili bias. Si Richard Baxter dili kini Katoliko mga igsoon kumingon, I must call shall be one Catholic under me, their only. Lain pang hubad sa Biblia. Kining Biblia ang King James Version 1611. Dili kini Katoliko nga Biblia. Katoliko at Biblia kini sa mga Protestante at mga kaigsunan. O kung sa may giingon sa King James Version sa 1 John chapter 4 verse 1, He warneth them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of Catholic faith. Mabasa sa Biblia na King James Version, Catholic faith, Biblia sa mga Protestante. Lain pang Biblia nga dili Katoliko, Biblia
Global Study Guide, English Standard Version. Kung sa may nabasa diri, Protestante ba? Biblia ba o simbahan ba sa itong mga igsoon? Atong basahon, kining dili, yapon, Katoliko na Biblia na nagkanayon. Kung sa simbahan, while the above three marks of church are observed actions that belong every healthy expression of the body of Christ. Ang timaan sa simbahan, one, holy, Catholic, Apostolic, Roman Church. O kung sa maliyayang Catholic Church, sumala sa gitawag o Bible Training Center. O sa kini, kapanahon sa itong mga igsoon, una ka muhimong pastor, gitanaw, mayo. Ang giingon diri sa course number 9, Church History Survey. Kung sa may giingon, sa reskutan, nga basahon. Basahon sa itong mga pinanggat. Na nagkanayon, Catholic, which means universal, to describe through Christian Church. Sumala sa ilang basahon. Kung sa daw, through Christian Church ang Roman Catholic. Ang Catholic Church. Pero tindaghana na itong Biblia daw, di mga tawan ngayon dere na huyang o ebidensya. Niyay gamay Biblia, Zoe version, Bibliang gamay apan nilalay. Ang muingon na ang Katoliko wa sa Biblia. Pwede ning gisahon pa kayo. Kaya na diri sa diskutan na Biblia sa footnote sa Levitico chapter 16 verse Levitico chapter 17 verse 3. Manag ka ngayon? To signify that no sacrifice will be acceptable to God out of His true temple, the one holy Catholic Apostolic Church na sa Biblia. Unya lain pang Biblia nga itong gamiton, gamay pero yayay, Christian Community Bible, sa footnote lang ngayon sa Mateo 28, versikulo 19-20. The Catholic Church is different from Protestant and Evangelical churches. Ang Katolikong simbahan, lahi sa buwang ubang tinuan, mga Protestante o mga Evangelical, because it was founded by the apostles of Jesus. Ano sunod? Sa mga apostol ni Jesus. Sa Daniel 2:44 si footnote. Niya kung tala mas nakalo kung gamit mag-footnote. Naman sa Biblia, ang intro pa lang sa Biblia, ano mo gamit ang footnote? Ngayon, ang Biblia. Ang footnote, reference notes na makatultol sa magpabasa sa mga bahin sa Biblia na may samang tupiko sa teksto na gibasa. Aron di ka makatultol. So katong mga allergy sa footnote, wa pakatultol hangtod karon. Kaya di man sila mabasa sa footnote sa Biblia. Kaya pa yung Biblia na tungga. Ang Latina, Vulgata na Biblia, kalaan na kayong Biblia ha. Walang usaron is pagkalian. Sikulo 62, versikulo 1 nga nagkanayon. Ang bakungsyon, mao ang simbahang Katoliko. Sa bakungsyon, bagong katawan sa Diyos, simbahang Katoliko. Usa, mamungkag lamang kining kawaturan kung doon na sila ikatudlo ngayon ng tao nga matawag nato o nagtukod sa simbahan Katoliko. Pero aron magtagbaw yun sa itong pinangga, inasab sa atong mga kabot, kining Confraternity Bible nga magugat sila. Asa mabasa sa Biblia nga ang Katoliko gitukod ni Kristo. Atong basahon
kining Biblia nga nagkarayon. Confraternity English Version, Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. And I say today, Thou art Peter, and upon this rock I will build my holy, Catholic, Apostolic, Roman Church. Kung ingon sinawak man niya ng Biblia, habrad, inyo na ng problema. Inyo na problema na mo. Wala ka talaga Biblia. Ha? Pero di ba naghaan ng Biblia na tumadagri? Niya sa dali ang gitunang sa mga biologo na New World Dictionary Concordance. Uno sa saan, ang magoon nga simbahan, mukailap sa libong kalibutan. Kung gitawag kiniyo, Katoliko na simbahan. Nasa dali ang kining Greek brad. Nasa dali ang Greek, may una itong Ginoo sa Mateo 16:18. Kamulisoy ni Gahote kay Epitaw de Petra, o ekonomiso mundi Krisya. Ito tambal sa paduhod. May una itong Ginoo dito. Ikaw si Pedro, bato, tumurong ka akong simbahan. O kining simbahan na sumala sa Griego ng Biblia, sa Acts chapter 9, verse 31, nagkarayon, Heaven on Ecclesia Catholic. Saan na ito na? Mabitaw na kita mahanlong unsay kamaturan. Sumala sa Biblia ng gusto na sa Biblia atong gibasa. O atong i-play ang pamahayag ni Pastor. Sa iyang pamahayag, Katoliko ba tinuod ni Kristo? Atong paminawon. For example, natuon niya ang Mississippi Alliance Baptist Global Simbahan. Apil, tinuod mo na. Tinukod ni Kristo. Congratulations sa kamaturan! Gisulti sa mong pinangga, gikan sa mga kabil, ang Katoliko tinukod ni Kristo. O nga dili na matinga! Ha? Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Sunod, kung sa mga itong gamiton, natatay world history. Nagpuntaon pa rin mga libro na to sa world history. Pero dili sila mo uyo na ni kay world history daw. Pero na, sa Biblia niya, ato lang napamatunan. Kung sa mga basa sa Dictionary of the Bible, Christianity, or the Dictionary of Christianity, Roman Catholicism, kung sa isulti. Kung wala ang Biblia, ito ka mga version sa Biblia itong igamit. Yung mo gamit sa tag, pito lang sa wala batas. Pito ka mga matawag na to o standard references. Roman Catholicism, Apostolic faith taught by the Roman Catholic Church, headed by the Pope as vicar of Christ. Apostolic faith, and the Patriarch of the West. Apostolic faith taught by the Roman Catholic Church, headed by the Pope as vicar of Christ. Ang Santo Papa, sumusunod ni Kristo. Roman Catholicism na impang pati bugatan ikan pati sa buka del norte. Encyclopedia Britannica. Ako na napamatungdan sa Biblia. Ano kung gamito ni atong mga ebidensya kay alas 10 panas buntang naghanaya ni dire na hindi nagamit. Kung sa mga gingon Roman Catholicism, Christian Church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces to the history of the apostles of Jesus Christ. Matungkol sa panahon nila ni Kristo. Pero mayroon sila, ang simbahang Katoliko na grando pagtulunan ng Waas Biblia, hinagtinuod, baka ka na, kahit tanan ka pagtulunan sa Katoliko. Kita malibot nga sa pagsabot sa Biblia, doon ay implicit o explicit. Sa translation sa Biblia, doon ay formal equivalence of dynamic equivalence of formal correspondence. O nasayad doon sigara ito bilanggan Kung sa nag-iingon sa world religion and belief system, Christianity is a religion
that is very familiar to Filipinos. Filipinos, tatanan? Filipino, eh. Because the Philippines has become predominantly Catholics and Spaniards occupied country from 16th to 19th centuries, with the spread of Catholicism as one under enduring legacies of Filipino people. Catholic Church is considered the world's largest religion. Religion-based teaching of Jesus Christ. Kung sila, ang religion, religions, the teaching based on Jesus Christ. Ang pagpanudlo, gikan ni Kristo. Yung mga Pilipino banda, gamitong na rin ng scientific. The Philippines, a unique nation. Managkanawan, page 123. The greatest legacy of the Spain, the greatest legacy of the Spain to the Filipino people is Christianity. Specifically the Roman Catholic religion. Unsay legasiya sa mga Espanyol? Roman Catholic religion. Especially, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ. Nasa Biblia. Naasab sa mga referensya. O kung hindi sila mutuo ato, na ay angay tuhuan pang Greek 3. Pang Greek 3 niya kuhan? Libro? Third year? Pang third year. O sa may kiingon sa pang third year, ang kasaysayan ng daigdig. Sa kiingon, nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukoyin ang simbahang Kristiyano sa kanluran. Ang katagang Katoliko ay nangahulugang universal upang kalatan. Ibig sabihin, si Jesus ay nasa simbahang Katoliko. Si Jesus ay Katoliko at ang simbahang ito ay inatasan ni Jesus sa misyon para sa buong sangkatahuan na sa Biblia. Niya ba'y nilimaluhin, maluhan niya na maturan. The World Almanac and the Box of Facts, dealing to the box of lies. Box of facts. O sabi ng facts? Libro sa kamaturan. Roman Catholics. Kung sa may definition, traditionally founded by Jesus Christ, who named St. Peter the first vicar. Iabay mga nagpuntaog the new book of knowledge, society knowledge, kaalam. Ang libro sa kaalam, kagaliha ang libro sa kamaturan. Sa page 187, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. The church may be described as the society founded by Jesus Christ. Saan man yung paglubag sa kamaturan? Jesus founded the church to carry the message, His message of salvation. Unsay mensahe? Ang mensahe sa kaluwasan. Mabukan o maluwad lamang kining maong kamaturan katong gibanayag. Kung adunay mabasa, pag-iin si Kristo katong si mga Katoliko, yan yung tao na. Pero siya na may nagsulti ka kanina sa video, itukol ni Kristo. Kung sa mga ipapuntahan mo, na ikaw na may kasulti, di ba ang musulti, kamaturan ka? Ay ang musulti sa dili kamaturan, dili na Espiritu Santo, Espiritu Tunto, o dili musulti, kamaturan. Tapos kung ningon siya na, dili Espiritu Santo ng kulto na katubran, okay na siya na. Ako siya nang gawaton. Diya ba'y Collier's Encyclopedia, Roman Catholic Religion Society, and is united with provision of the same Christian faith and by the participation of the same sacraments under
the authority. The Roman Catholic believes that church, the papacy will instituted directly by Jesus Christ. Is that the institute? Jesus Christ. Saan mo nagpagpunto ka ng kamaturan? Nabisan ba sa inyong basahon? Itong basahon nila. Ano sa mga minutaw kining Catholic Universal Church? 100 to 312 Anno Domini na ang universal. Unsa ba ang universal Catholic? Unsa ba gisulti sa ilang libro? Catholic Universal describe the true Christian faith, ang tinuod na pagtuong Kristohanon ang Katoliko. Sumala silang basahon. Well, before ka magkahumang pastor, mabasa mo kayo eh. Gawas kung ikong likay-likaya ng kamaturan. Di ka gusto di ko ganahan ng basa. Ano ba ang page? No? Mao ka mabasa sa Biblia. The New Lexicon Webster Dictionary. Patindihanan yun. Ang gingon dire, Catholic, the original Christian church, someone who subscribes to the beliefs of Universal Christian Church. Sabay sumpay. A member of Roman Catholic Church. Gawas kung makasubscribe ang atong mga binangga sa atong channel na Catholic in Action, ngayon niya nakasubscribe siya sa simbahan Katoliko. Pero ang atong tumong din pagdaghan sa atong viewers, ang atong tumong din pagdaghan sa atong mga followers. Kaya si Jesus, 12 lamang ang iyang disipulo. Pero ang atong tumong dili ang salapi, kundi pagsulti sa kamaturan. Kaya yun si San Pablo o ng Timoteo Kapitulo 6 versikulo 5 kato sa 7. Ang relihiyon makapadato sa tao. O sa relihiyon San Pablo? Ang relihiyon makapadato sa tao. Malahag magpabiling tagpupi. Basta naata sa simbahan yang itungkol ni Kristo, sumala sa nagpong tao ng mga kasaysayan o Biblia na atong ginulitan. O sa atle kining atong narisa sa pagpangutana, pero limited lang ang pangutana, ano man. Waman sila mitubang sabot. No? Waman sila misunod. Iban sila gusto kay si Pastor Rex Raya o may lisensya. Sabi ano? May lisensya. Oh. Bulurong daw si Pastor Rex Raya. Pastor, ay kabalang ka, Pastor. Ulihan na lang mo yung creepy ka ron. Kung gusto ka, manihapon ka dito sa Mr. R. Sir Roland Salinas. Ang busog si Pastor sa kamaturan. O busog ko sa ang iyang diyan. Mga sa ako nang gikaingon kadali ha, misulti na din ang pagsulti sino. Mamay yun na ikatungkol si Bahang Katoliko. Usa naman yun. Si Kristo naman yun. Okay, si Kristo may katungkol sa Simbahan Katoliko. Kung magtumutungkol ka sa Simbahan Katoliko, nakitupitin siya ka sa Ginoo. O, ganaan niya, katong tarpulin, paliw na gusto tarpulin. Ano din tarpulin dire? Si Pastor Magsanay, ng mga datong kaatbang, Pastor Jimar Magsanay, wapo kayo kaya Pastor. Chosen people of faith, Bishop and Founder. Founder? Kung sa may kingon sa Ginoo, usara ang magtutupod, ang Diyos lamang. O kung nagtungkol ka laing dinuwan, nakitupitin siya ka sa Ginoo. Di mabambang kining atong kamatuhuran nga da karong nagdawa. No? Inunalay na gitong si Ginoo na rin. O na, kung sa man kung magtungkol ka simbahan, asa magapaingon, matod pa sa Tito Kapitulo 3.
Sa unang Tito Kapitulo 3, versikulo 9. Jis. Apan, natalita. 9. Tito, Tito. Was. Tito 3:9 ang nagkaroon. Likayi. Jis. Kung may magpasiugang sikta, simbahan, pasigan siya sa mga duhang mga usap. Kung dili sa minaw, pahilayo kaniya. Ang Faith Tabernacle Church na atay security ang Exchange Commission. Kung sa may number na-expire ba niya itong 1963. Maayaw kay narin niyo pagka March 30, 2016. On sa may security ang Exchange Commission number 72016-35992, rehistrado sa gobyerno. O kasabot, ang gobyerno minutaw kini ulahin na ang gobyerno sa Pilipinas o ang simbahan ni Cristo sa 3380 pa busa nagpasiugda. Kaya kung sabi nasa kulin, founder. Napo may magla. Napo'y logo, Faith Tabernacle Church, Pagalian. Ang founders, naghahanap yun, si Don and Marlene Ostrom. Nasa nilapit, Faith Tabernacle Church, Pagalian City. O niya, sa Tito 3, Jis, kung magpasiugang sita, pahilayo kaniya, uli na ang Biblia. Faith Tabernacle Davao Congregation, second floor Carinderia Building, Dili Carinderia, Cadelaria, Davao City, nasa 3. Awarded by Security and Exchange Commission for another 50 years. Registration number, Geristro. Ano sa Geristro? Gusto sila mo padayon 50 katuig. Sa CN number 201-359-992. Busa, klaro mga igsoon, nga nabasa na to ang kamaturan nga dili kundi ay sila gituko ni Cristo. Unsa man ang gituko ni Cristo? Sumalas kung gibasa na niya. Biblia sa King James 1611, Richard Baxter na Biblia, Biblia sa Griego na Biblia, Biblia Global Study Standard Bible, Biblia Christian Community, o bisan silang basahon ang matuod ng simbahan, ang simbahang Katoliko. Ang video atong balikon. Para atong yung masulti, si Pastor yan itong masultiyon. For example, natuumi na ang Mississippi Alliance Baptist Ubang Simbahan. Apil, tinood mo na tinukod ni Cristo. Tinukod ni Cristo. Kung sa mga inong huwaton, sanay na sa barko, nabaingon sa rapyahan o pantalan sa kaluwasan ang Roman Catholic Church. Kung hindi mo mutuwa sa Biblia, Bible na lang mo, ano di mo mutuwa sa Biblia? Ha? Ano di mo mutuwa sa Biblia na Bible na lang mo? Kung sa may kinyon, maluwas pang Katoliko, ang simbahan Katoliko, simbahan na kanunay nakaagi sa kalistanan. Gusto tayo mag-work permit, oy. Sini ang sapatos, hapit na hilis pag-work permit. No? Kung sa may lingon, o mabungahong kasigatian na bunga ang atong pag-uwas permit. Isip simbahan na naglawig alang sa kaluwasan hangtod sa kahangturan. Naglawig na taas kaluwasan. O niya kung magtugod ka na ang tinuan, kung sa may inyon ni San Pablo, Galacia Kapitulo 1, versikulo 8, kung doon ay magtugod na ang tinuan,
magsangyaw sa lahing na pagkulunan, ipatunglo siya. Pero muhangyo ko ninyo, ayaw yung tungluha nga ito mga igsoon, iampo lang nato sila, di ba? Hindi na itong tungluhon. Iampo lang nato sila. Ilan ang doktrina ng tunglo? Kung sa ang ilang doktrina may kasulti, nga kita ang Catholic Church sa Pinoy. Kung sa ako maling programa, kaya di naman mahinayon ng niya, at agad siguro na ito sila sa panahon ng utana. Ha? Alas Cristo man, atong ihangyo si Brad Roger, alang sa pag-ampo sa alas 3. Ang pag-ampo sa alas 3, mabasa sa Buhat, Kapitulo 3, versikulo 1. Naagapon sa Biblia. That they will black habit. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. You died, Jesus, but the sort of life for our souls. And you shed a mercy, open up for the world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out of abundance. O blood and water, which flowed from the heart of Jesus, as a fountain of mercy, I pass to you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal, have risen us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal, have risen us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have risen us and the whole world. Amen. Jesus, in your mercy, we trust in you. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bosa, padayon na. So ato lang yatag sa itong mga kaubanan. Tulong sa isunod ini. Kaya dili naman tumatugan itong kasabutan. Wala naman tayong moderator. Di man pwede kung anak, binalusay o yung moderator. Samot lang dili magkawilay. Kita na sa itong papel kung tugutan ba siya mangutana. O saan, tugutan na itong mangutana sila? Okay, tugutan. Kaya pinangga kasi natong sila. Pinakaminis sa mangutana, itugot na to. 1 minute, pinakaminutos na lang. Hindi naman tumatuman na kasabutan, kaya wala naman, hindi naman sila. 5 minutos, pumunta na. Sige, pumunta na, Pastor. Tingnan mo. Okay, so hatag sa tag-ruling kay para hapsay ang ato ang pagpangutana o pagtubag. No? So, una sa tanan, maayo hapon sa tanan, o atong i-welcome po si Pastor Jemar magsanay sa Faith Tabernacle Church o ang atong Catholic Faith Defender na si Brad Kenneth Bustamante. So, hatagan na nato og kaning sakto o kaning maayong rulings sa ato pagpangutana. So, palihog pisay pwede nga maka-timekeeper nini. Hatagan na nato 5 minutes. Then after 5 minutes, kamo na po mangutana. After na mangutana na po, so, ano lang, maliba, puli-puli lang. Pag mangutana niya, ikaw na po mangutana. Anak, okay na, Pastor? Ito mangutana, sunod, pag siya na po mangutana, pero kung na kayo follow-up question, okay na po, tugutan na ito, anak, mga follow-up question. Pwede ba maka-istorya ko sa ulit ang mangutana? Okay, sige. Okay, so, hatagasan na ito, higayon, o panahon si Pastor, 5 minuto lang. 5 minuto. Sa topic. Muhangyo ka. Premise? Pangutana. Okay, so man, urasan na ito ang pagpangutana o usulti sa ka? Introduction sa ka. So, ana sa paghahuman sa introduction, diyan na magsugod, magsugod na siya pangutana, diyan na magsugod sa pag-time, no? Magsugod. Okay, so na atong timekeeper. 5 minutes, 1 minute ang pangutana. Okay. So, sugod na. So, una, ihatag sa nato ang microphone sa atong igsoon na si Pastor Jemar Magsanay. Isara siya. Kanang muhangyo ko na dili naman madayon ang pila ganito 15 minutos ang istorya, 20 minutos ang pangutana. Total, ang imong pagtubag, di naman ay masubay sa role. Huwag mong pwede isang pag-isa ka minuto, 2 o 3 ka minuto ang imong pagtubag. Muhangyo ako nga
pwede ba paaboton o balik 5 ka pangutanan? Pwede ba? Okay. Ngayon, sa 5 ka pangutanan, naalay pa no piso. Total, ang akong pangutanan, minugbo raman. Yes or no? Ana lang. Okay? So, alam sa atong mga listeners, no, sa dili pa ko pangutana, ako lang pahibagoon nga wala madayon ang formal debate tungod kay ang among ginasahan nga moabot haron maoy mo hukom sa mga kuan, wala man pagtagal. So, amo na lang gipadayon dinhi ang padayon. Sige. Okay. Okay. Sa hindi pa ko mangutana, tulbaan ko gamay, nagtilting naghana sa mga Biblia. Kadali lang, mangutana ra ko ana, sa sobra 20 ka Biblia imong gibitbit, asa may opisyal nga Bible anak sa Katolik? Niyang tuwag. Ang opisyal nga Biblia sa Catholic kining Douay version nga mabasa nato sa Levitico Kapitulo 23 kanang ganayon, one Holy Catholic Apostolic Church naa sa Biblia ang simbahang Katoliko. Pero ngayong gigamit ba nato ang mga Bibliang dili Katoliko, anong pagtagbaw silang tauhaw? Kaya ngayon sila nga nagbubuhat ng sariling upuan mo ng Katoliko. Katolikong ayaw, kamingon ka ganiha, walay limit, bisan pila ka minuto sa pagtubag. Malibot na siguro na yun ka. Ay, malibot. Levitico, o sa itingon, one Holy Catholic Apostolic Church. Daniel 2:44, ang Diyos magtukod o pusalang kagingharian. O kanang gingharian a kingdom of God, kingdom of Christ, the Catholic Church, which cannot be destroyed. Dili mapungkag na kamatuan. Ngunit asa naman, pangutan na sa inyong basahon. Ang inyong basahon nagsulti, Catholic Church, ang matuod na Kristohanong simbahan ni Kristo. Asa naman? Kaya pagkala, asay opisyal ang Douay version, opisyal ay sa sabaw. Exodo Kapitulo 20, di kasama sa langit ang mananatao ay sabaw. Sunod, kung sa may nabasa na to, dinhi sa Biblia, gihapon nga confraternity, Mateo 16:18, and I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Kini sa opisyal sa ni sa simbahan Katoliko. O ang video ni Pastor Mingon, kung sa inyo sa video ni Pastor Mingon ha, Katoliko, tinukod ni Kristo. For example, natuumi na ang UCCP, Alliance, Baptist, Ubang Simbahan. Apil, ang na yan. Oo, pinawag na tinukod ni Kristo. Unsa! Ginutaw ang kawangunan. Unsang simbahan na tinukod ni Kristo, sumala ni Pastor? Catholic Church. Hinaot, natubag, ang nindot o pangitang lisod ng pangustana, Pastor. Okay. Ikaduhang pangutana. So 5 na magkapangutana gibitado ni Pastor. So 5 ka pangutana do. Isa na to, karon ikaduha. Okay, next question. Dili pa man ito pangutana. Ang akong ginoo sa kadaghan sa inyong Biblia, asa ba'y inyuhang so, muproceed ko sa akong pangutana. Okay, alam ang simple na tayo. Inyuhan ang sabi. Okay, dali lang. Pa-clarify lang. So, una, para din malikaya na to ang ganang mga parabinggil, no? Sa mga pulong nga atong buhian, bawal ta mag-side comment, no? So, diretso na ta, pagpangutana, then tubag. Then, pangutana, tubag, ana lang. So, karon kay katong gi padayag nimo gani ha, kay wa man to unsa. So, wa kasabot
nangutana na ka. So mo to ang unang pangutana. So duha pangutana, next question. Uno na lang, uno. Ang Iglesia Katolika Romana, mabasa ba sa Biblia? Yes or no? Okay, categorical question. Yes or no? Mabasa ba sa Biblia? Yes or no? Subak. Kung naminaw pa itong pinangga ng igsoon, dili na siya mangutana anak. Kay tanan nga niya din nakadungog, nagibasa ay sapaw, nakadungog, nagibasa, one Holy Catholic Apostolic Church. Bisan pa sa Biblia nga, Katoliko nga imong gihuptan. Basahon tali, kininaon sa Biblia kung sa may mabasa diri sa, mabasa ba daw ang Roman Catholic? Atong basahon ang intro. Kung mabasa ng Biblia, apil ang intro. Di ba pwede mo kanta na, oras na galargo? Matundi mo diri angay na. Di ba? Kung sa may lingon, naaba ang Roman Catholic? Kining basahuna, gidawat sa mga Romano Katoliko, bisan sa iyang Bibliang giutan. Basahan ang akong gayuan. Ako bilang gibasa? Akong gibasa? Oh! Biblia ang giingon. Wasa mingon, asa sa versikulo kapitulo. Mo na isunod pangutana. Oh, ang giingon mo asa sa Biblia. Di basa na itong Biblia, wala mag-ingon, asa sa kapitulo versikulo. Kana. Nindot na. Mateo 16:18. Confraternity. English Bible. O sa King James Version, nabasa po na ito nga. Unya. Huwag lang. Katoliko ni. Sige, basahan ni. Ay, panugo. Ay, yung matudanan, mga tanan, ay panugo. Ang gayon, one, and I say for thee, thou art Peter, walang gayon. Thou art Kenneth, walang gayon, right? Thou art Pastor, wala. Thou art Peter, and upon this rock, I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Mateo 16:18. Pwede po na ito ipabasa sa Biblia. Confraternity English Bible. Alangin ang gigamit ka nung wala ba sa mga King James Version ba ng inyo? O leon sa may gingon sa pastor ninyo sa King James Version? King James Version na bali ng inyong ginadaan ay. And as something has shown that the King James Version in scroll has come down exactly in its original form. It is not true! Dili tinood ang King James Version sumala sa sulat sa usa katyulogo. Kung may siya, sayong na, pagitae ko, tagae ko, nakahuman kang teologo ka, summa cum laude baka kas teologo, mga requisitos para mo yung sayong ni. Unya, anong wala sa ilang Biblia? King James Version manangila. O sa inyong King James Version, not true. Dili tinood, dili Katoliko ang kasulti ini. Pero ibutang talang tinood yun. Nakabasa sa King James Version. Ayaw na lang. Ang galingon. Ay, sapaw. Sa King James Version 16:11. Kining King James Version 16:11 ligawas ni 16:11. Kanang ninyo aming gawas na lahi na ninyo tuig na human sa 16:11. Ang 16:11 may ulang King James Version. Ganap ka na yun. Ay, sabaw. He wanted them not to believe on teachers. Di pa niya magluwan sila. Ayaw pagtuo sa tanang magtududlo. Hobos of the Spirit. Manang hinambog. Diyaw silang Espiritu. Ang hinambog ba ta? Huwag dito ang hinambog. But to try them by the rules of Catholic faith. Di tanaw ni Pastor. Di tanaw ni Pastor sa Manila. Chapter 3 verse 1. Oh, hamad ya. Oh. Verse John? Chapter 4, verse 1. Oh, ingon siya? What chapter? Naara ni chapter. Naa. Ano wala ba niya sa inyo,
gitungkol ni Kristo. Wala sa Biblia di hapon. Tito 4:11. They won't listen what the Bible says. Hindi sila maminaw sa gisulti sa Biblia. Di sila di maminaw sa gisulti sa Biblia ron. Kapag di man naghanang gisulti sa Biblia. Busa sunod di pangutana ini, nga wala man sa ako. Naaraman sa imo. Ang tubagan na problema na nimo. Okay, so pahimang do lang, no? Kung naay mga audience impact, so dili ta mo apil-apil. Kung dili si Pastor Jaymar lang ang ato ang maghatag og ganing mga pangutana o dili ta mo apil-apil. So karon matagal ta mo og ganing panahon karon maghugyaw. Sige, ready go. Wala na hugyaw. So karon humana ang inyong hugyaw. Karon kay naay mga pangutana, maminaw ta o dili ta mo apil-apil ini. Kung gusto niyo mangutana, pwede mo magpalisan ini kay para kamo na sa mga pangutana. Hindi pag nahuman ni pangutana, sa ato na kasabutan, pag human pangutana, si Bro Kenneth ako na pangutana kay Pastor. So ano no? So okay. So ikatulo na, Pastor. Okay. So ikatulo nga higayon. Question. Okay, ikatulo nga pangutana. Sa John 3:16 mingon ang Biblia nga gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan. Mabasa ba sa Biblia nga ang purpose ni Kristo sa pag-anhi aron tukuron ang Iglesia Katolika Romana sumala sa Biblia? Okay, okay na to. Okay, tubag. Mabasa ba sa Biblia nga ang purpose pag-anhi pagtukod sa simbahan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mateo 16:18. Atong ginahumingon, tukuron ko ang iglesia. Kung wa'y kapuslanan ng simbahan niya itukod, nanong nagtukod mo sa ini? Kung wasa ba niya magtukod, nanong itukod niya ang simbahan? Nadili ba niya purpose? Kumikan kay sumala ni San Pablo o Colosas 1:18. Ang simbahan, mawamiyang lawas. Ang uno, Kristo. Ang lawas, simbahan. Lawas na mo, walay ulo, delikado. Ha? Busa, ang tumong, ayaw kong igapo sa imong versikulo. Kaya ganoon, ang sulat ni San Juan, adunay synoptic gospel. Kung ikaw magpaklaro ka sa mata, apto ka sa optical ng masa. Synoptic. Panglantaw, noptic pariha. Dili mo pwedeng gamiton o sa lahat ng versikulo kapitulo. O napirti na kapitulo versikulo ang atong gigamit sa daghang kayong bahin sa Biblia. O bitang maingon ang inyong simbahan. O sa may giingon sa inyong simbahan, wala siguro ka magka-review ni Pastor ba? Atong basahon ng inyong simbahan din. Ang maingon dire, ang inyong ang basahon, no? Andita, ayun, hulat ka. Hulat lang. Basahon ninyo. Without the gospel, kung wala ang gospel, period, there will no church history. For the church was founded by Jesus Christ. Nakabali sa intro pa lang, sa inyong basahon, church history, volume 9. Course 9. Basta-basa sa inyong libro, kaya naamin na niya. Kung ikaw sa nibasa, Bible Training Center, una gamay mong pastor, mag-training kayo ni. Pabasa sa inyong libro, pastor. O sa ang tumong, ang tumong ni Kristo, pagluwas. O mingon siya sa Juan, Juan 3:14 lang, dagan ka. Juan 10:15-16. Ipunon ko kamo sa usa ka panon. Ubos sa usa ka magpalantay. O kanang panuna, mabasa diri sa John chapter 10, verse 16. Them I must call and gather to me, the Jews and the Gentiles shall be one Catholic Church. Na version Biblia, paraphrase of New Testament, Richard Baxter, dili ni Katoliko. Protestante ni nga Biblia. Busa natubag ang sayon kay pangutana ni Pastor. Sunod na pangutana. Okay, ang ikaw pa nga pangutana. So, follow-up question. Follow-up ato sa katulo. Follow-up sa ikatulo. Okay, sige. Go ahead. Okay. Dili na, dili ta, pangutana na ta.
So proceed na to sa ikaupat na pangutana. So proceed na to sa ikaupat na pangutana. Muna na imo ang Sumala sa Lucas 4:43. But he said to them, si Jesus mingon, I must preach the kingdom of God to other cities also, because for this purpose I have sent. Pag-anhi ni Jesus, mingon siya nga, ang maong purpose, gipadala ko, pagwali sa ginharian, huwag man mingon nga, pag-anhi na ko, magtutod o Roman Catholic Church. Ang pangutanan ako, kinsay namutbot, si Jesus o si Kine? Ikaw na ginamot, Pastor. Nga naman ang kingdom diha, dili na faith tabernacle. Ang kingdom diha, sumala sa Biblia ay sagsapaw. Ay sagsapaw. Ay sagsapaw. Huwag ko rin sapaw niya. Ang kingdom diha, sumala sa Biblia, one holy Catholic Apostolic Church. Ang kingdom diha. Holy Roman Catholic diha. Oh, basa. Bisa kung sa kabirso. Basa. Basa mo. Sige, basa. Ang Lucas 4:43 doon ay kingdom. May kingdom yan, di ba? Oh, Preach the kingdom. kingdom of God. To build the Roman Catholic Church. Huwag tayong mabasa niya ka to build. Ayaw, kapapin ni. Ayan. Okay. Oh, rolling. Oh, rolling. Malawak na lang. Ang kingdom of God diha, referring to the Catholic Church. Kung sa dili na supak, ay sabaw. Dili na supak, mas liuyon pa na, kay kanang kingdom diha, that is Catholic Church. Ayaw po na. Mag-release ako. Oh, rolling. Okay, mag-release ako. No? So, samtang na ay nagpahayag sa tubag, so dili sa tamusapaw. Okay, para mag-clarify na ito, kung naa kay mga dili na ganahan o mga tubag sa imuhang kalaban o sa imuhang kontra, sa imuhang pagkadibate, so unya, ipaluwap na siya question. So, ipaluwap question na siya. Kaya para maparo na siya. So, ang ato ang dini, ipadayag na nato ang kabaturan upan sa bagay ng kabaturan na nasa sa Biblia. Okay, so dahil nagaruling sa pastor. Para maklaro na to, dili ka musapaw, and then una to pagkahuman, and then mag-ingon po ka, bro, maghatag ka o ganing signal sa kuha nga. Next question. Kaya para makasulod ayon si pastor. Okay? Sige bro, ihatag sa nato kay Kenneth, pastor ha? Okay na? Okay, so pang-lima ka, pangutanan na rin. Okay, next question. Okay, ikalima na pangutana. Good. Klaro kayo, walang tubag no? Okay. Ang ako, Dali lang. Dili sa tamang side comment. Ruling tanong na nasa tanong ng ganiha, isundi na ako na no side comment. No? Klaro kayo ini. So, kana lang, ipadayag na nimo, ipapatuod na nimo, nga sayop ka na iyang ipadayag, pinaagi sa imong pangutana. So, okay. Unya, magpadayag ka unya, tagang ka na ko o galing panahon, kaya para magpadayag na, bahala na ka, saan mo na magpadayag. Kaya pagkahuman sa magpadayag, si bro, Kenneth ako na ang mangutana. Ana na to, pastor. Okay. Puro question na sa karon. Okay, next. okay, sunod nga pangutana. Ang Iglesia Katolika Romana nga gitungkod ni Kristo sumala sa Biblia, mao ba ni ang Santo Papa ang pangulo sa Iglesia nga gituuhan nga si San Pedro mao'y unang Papa sa Roma? Okay. So, tubagaw na to sa Catholic Faith Defender, karon ang pangutana gikan kay pastor. Okay. Okay, clarification. Balikod, para klaro. Ang Iglesia Katolika Romana nga inyong gisulti nga tinukod ni Kristo, mao ba ni ang kasamtangan karon nga ang pangulo gitawag og Santo Papa nga naa sa Roma, nga gituuhan nga si San Pedro mao'y pinakauna nga Santo Papa? Kanara, simple kayo. Oo o dili? Okay, so next. So, kung
kung technicalities, di kini pwede pagpatunahan. Kalaman, mudagan man ta sa tupapa. Pero ang pagtagbaw sa kawahaw sa pinangga, ato gyapon tumagon. Atong patumagon iyang libro. Wa mo kay basa-basa kung siyang libro. Kung sabi kingon siyang basahon, Pastor, The Christian Roman Empire. Sabi na Adre, Liberado sa Roman Catholic Church, 180, the establishment of bishop as head pope of Western Church. Ang pangulo niya ay simbahan, si San, ang Santo Papa. O niya, kung Santo Papa ang pangulo, nawa na ba ang iyang pagkatinood simbahan? Si Pedro ang visible head. Makita nga pangulo itong panahon na, kaya itong ginawa mo pauli ng saas. Inangan na sa doon na ibilin. O kinsa man ang ibilin, si San Pedro, masinto na bitrayon kahit ngayon, dinitok sa itong ginoo. Pedro, ginigugma mo ba ako? Mingon ang ginoo. Si Pedro mingon, yes Lord, you know that I love you. Pedro, ginigugma mo ba ako? Mingon ang atong ginoo. Si Pedro mingon, yes Lord, you know that I love you. Feed my sheep. Pakana ang akong mga karnero. Kinsay mo pakaon? Si San Pedro, kay mingon ang Biblia. Sa Mateo 16:18 sa footnote. Kung saan yung footnote, alam makatulkol ka sa tinuod. Nanas Biblia. Busa sa taas ka kasaysayan simbahang Katoliko. Nahimong pagtuo sa tradisyon. Ang pag-angkon na si Pedro ang unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Unya, niya mo tayo Biblia yapon. Kinsa may unang Santo Papa sa Biblia? Atong basahon. The traditional list of the popes. Peter, the first pope sumala sa Biblia. Brad, cover ba Brad? Dili ni cover oy. Cover gani kini na adre. Ugsyo ba? Naalisong sa Biblia. O kung nagitawag o footnotes. Unsang footnotes? Pagtultol, unsa ang kamatuoran, sumala sa intro sa Biblia. Hindi ba gumubasa ang footnotes? Roman Catholic, sa kasaysayan, believes that church and papacy were instituted directly by Jesus. Si Kristo ang naghimo ni San Pedro sa Papa. Kung natakihon nila ang simbahan ni Pedro, malipay ta kung natakihon nilang simbahan, pinagi ni Pedro. Kaya itong Ginoo mingon sa Lucas Kapitulo 2 o Lucas 22:34, Pedro, pagbanday, kay ang yawa muhalig-ig kaninyo. Kinsay malig-ig? Ang yawa ay sapaw. Kinsay malig-ig? Ay sapaw. Relax na ba? Kinsay malig-ig? Ang yawa. Pero ang Ginoo mingon, Pedro, ako nag-ampo kanimo. Usa ko nalig-igon mo sa tumaba, mas tinuod ang simahang Katoliko kung nalig-igon mo sa tumaba. World Almanac by the Books of Acts, Roman Catholics considered Peter the first, the apostle, happened first bishop of Rome. Ay, komentaryo, relax lang. Versikulo basa ha, kung ikaw mabasa ba sa Biblia? Na si Biblia itong ibasa ka gani ha. Rolling. Ay, ba? Mabasa ba sa Biblia? Kung sa maliliin yung basahon. Sa ano pa? Nagsulat kong basahon mo sa Biblia? Hindi ka totoo sa yung basahon? Kung di ka totoo sa yung basahon, sa naging rin, pastor's pride, huwag ka mag-hide. Kung sa klaro kayo, kung sa naging rin, Bible Training Center, kung sa naging rin, si Pedro, ang bishop sa Roma, unang papa. Kung saan ang papa? Sa Latin, ditawag ko na Peter, Apostole, Acceptance po din natin. Nga sa ato pa, si Pedro, binawa sa otoridad, kung ay papa. Basaha sa Biblia lagi. Oh. Aron mi satisfied sa imong Ay, sapaw lagi. Oh, sa Biblia, sa Biblia, o biya ko nagsapaw ka ganiha. Na, sa Biblia, o sa ikisay unang sa Papa, si San Pedro. Kung di San Pedro unang sa Papa, kinsa ba? Assignment na pura ninyo.
na di mo katulog na. So, ang iyang katungod, yung katungod sa pagsugo. Basa ha, basa. Pero di na naghanang ibasa na to. Siya pa yung mabasa. Kasi sa Tigro, di unang sa tupapa, si Kristo, di katungod, simbahan katoliko. Nagkaraming nabasa. Ikaw ako yung nabasa. Okay, so last question ulit. Pagkauman sa last question, tubag, and then pagkauman ikaw bahayag sa imong para sa imong stand, no? Okay, so last question. No? Last question. Ang akong pangutana naa sa Biblia. Dili ko anang tubag nawa sa Biblia. Pangutanas, Mateo Kapitulo 29, 23, versikulo 9. Ang akong pangutana naa sa Biblia, Mateo Kapitulo 23, versikulo 9. Ingon ang Biblia. Ayaw kamo si Pedro ang audience ni Kristo. Ingon si Kristo. Ayaw kamo pagpatawag og amahan dinis kalibutan kay usara ang inyong amahan tungas langit wala sa Roma. Mo ingon sa Biblia. Ang akong pangutana mao ni, kinsay butbuto, si Kristo o ikaw? Ikaw yung pagbuton, Pastor. Ano man? Kung sa tawag si mga anak mo, lulo? Ha? Kung sa tawag si mga anak mo, Papa direct. Amahan direct. Tubag. Oh! Pusa! Ang kalabuhuran ni Lutaw! Ako hindi ako Papa? Tawag amahan? Atong masahon. Atong masahon. Ato sa ni masahon ni Mateo niya. Kay Mateo niya ginamit, tiwasyon na ito pambasa. Ang audience sa mga si Pedro di na tinuod. Ayaw bakati ang publiko. Sa Mateo 23:1, ang audience na mga parisyo. Kung saan ang mga parisyo? Sadusyo, parisyo. Mauna ang mga magkukulo sa balaod sa mga Hudiyo. Dili sa Katoliko. Wala nila sa ilan. Mateo 23, 9. Naan ba rito? Di lang yung mga mundo ng simbahan, pinuto ni Kristo, dagang yung sa pa. Pero may angkon sa pwede, tawag kamahan. Natanawa. Kung sa may gingon diri, si Jesus nagpagsidaan batok sa mga magtutunlo sa balaod, dili ni Pedro. Ayaw baka kayo mga membro, Pastor. Mighty Priest, maybe. Ayaw pagtawag o Papa. Gitawag ko ng Papa niya ingon ka. Apil ka ani. Nawa pa lang ko eh. Mateo Kapitulo 21. Mateo okay, Papa. Ay, sa to. Papa magula sa relihiyon. Mabasa na rin kang Mateo. Unahon na itong uno. O sa Magingon. Sa Mateo 1. Gikan kang Abraham ngadto kang David. Si Abraham, amahan ni Jacob. Doon ay pulong amahan. Si Mateo gaingon, tawag ko ng amahan sa pagtuo. Si Isaac, amahan ni Jacob. Si Jacob, amahan ni Juda. Kung sayop ang pagtawag ng amahan, nasayop sa Mateo unanan. Amahan sa pamilya ang imong ibasa, dili amahan sa iglesia. Si Abraham, amahan sa pagtuo. Roma, ayaw sapaw. Roma, ay sapaw na. Amahan sa pagtuo si Abraham, oy. No? Klaro, si San Pedro gitawag sa daw Papa. Mabasa? Una Pedro 5:1. 5:3. Unang Pedro 5:13. Ako usab gitawag og amahan ni Marcos. Ato ko basahon. Enso wa man sa Biblia, dali. Unang Pedro 5:13. Mga igsoon ninyong simbahan sa Babylonia, ang pinili usab sa Dios, nangumusta ako. Ingon man si Marcos, ang akong anak. Kung sa daw, si Marcos, anak niya. Anak pa niya sa pagka-biology? Biologically? Anak! Dili! Si Marcos, anak niya, aksyon! Anak na niya si Marcos. Anak na niya. Pangitangitahin ko Kunya, klaro sa tayo. So ginawa mo gamahan si Pedro. Si Pedro
Oh, dito ko kamahan, video man. Tiga pun, wala. Dili na lukaluan sa kawaturan. Ano gitawag kamahan sa Pedro? Kay ang mahatagag Yahweh, tawag ko kamahan. Ang nabasa, Isaias 22:19, ngadto sa 23, ang hatagan sa Yahweh, tawag ko kamahan. Ikaw ay wamang kay Yahweh, wamang kay ang duplikite sa Yahweh, di yung ka pwedeng amahan. Pero ngayon na ganiya, pwede na sa amahan. May tinuon na ni Ron. Si Pedro na nadawat og Yahweh, Mateo 16:18, ihatag ko kanimong Yahweh sa gingharian. O niya sa Isaias 22, ang hatagan sa Yahweh sa gingharian, mahimong papa, amahan, busa. Di ka na mga bundok sa kamatuuran. Pangitang pangutana na dili man lagi si Kristo ang katungkol si Bahang Katoliko ay gagandakan sa tupapa. Kaya dili ng gamon, di man ang mulaban nimo. Busa, okay na ka tawag kamahan. Okay na ka. Tawag kamahan, okay ka. Dili, okay na ka tawag kamahan. Okay na ka, kamahan. Okay, tapakan ito si Kristo. Okay. So, pila na ka question? Last question na. So, last question na, Pastor. So, karon, muna gini ang final na question. So, karon, after ani, Bro, Kenneth, pagkambalo question, nakatubag kanini, ikaw na po mangutangan niya. Bro, tapos ikaw na po butubag, Pastor. Okay. So, last question. Okay, ang last na ko na question, pwede ba mabasa ko sa inyong Biblia kaya akong basahon o ipangutana? So, nagsugo. So, usan ni pahilin? So, hangyo siya. Ikaw, musugod ka? So, musugot ka kay mabasa mo sa Biblia na to. Doon sa kayo ginagawa tugutan, no? So, pabasa na to sa Biblia. Sa mga Biblia pa sa Katoliko, di Katoliko? Inyong Biblia ako kayo. Oh, dagan man sa mga Katoliko. Sige. So, basa ko nimo. Basa na ha? Oh. Okay, bubasa na. Usay, Pastor. Usay, versikulo. Chapter, verse. Mateo 16:18. Iyahan na. Iyahan na. Binuhat, bagpuro man ang inyong imo. Tanawang Mateo 16:18, dito po sa Biblia. Dalawa. Muhangyo gani. Ayaw. Rolling. Ayaw. Kasanto Papa, kanina lang. Daw sa pling muhangyo kung may magbuot. Kanina lang. Okay. Muhangyo gani ka kami magbuot. Tingin ka na lang sa kita. Ang Biblia ha, kaya naay sa Papa nga marka. Oo. Kani, sugod kani. Ayaw guniti. Ano ni? Oo. Atong pa rin mo bisan asa. Atong pa rin bisan asa. Kung tagaan ni dili siya. Dili man ang Biblia. Okay, direta sa laing Biblia. Direta sa Kaning Biblia ha, kinaay Oh, kini. Kung itatang laing Biblia. Oh. Masama yung basahan. Ako'y mo mangita. Di mo yung Dili na. Ang pangutana ini, musugot kami kabasa, ubasa ka. Misugot kami. Ngayon kita nga bisan asa. Di pabasa ka, namili kang asa. Dili man ang Biblia. Dili sa laing Biblia ta. Laing Biblia ta. Laing Biblia. Sige, basa. Basa ka na to. Sige, pabasa na to para magpali ka pabasa rin. Basa ka na. Okay. Ang akong pangutana, ilahang Biblia na ay marka nga Santo Papa, Mateo Kapitulo 23, versikulo 14. Samantalang ang ilang Biblia, walay 14, ikan sa 13, nilakot sa 15. Ang Biblia, ilang Oy, si Pastor walang ipasa. Promise ni mo, Pastor, basahon ni mo. Wala ka yung ipasa. Na komentaryo man ka. Nabasa na ini.
Dili Ang official. Katoliko kulang. Dili official lang. Ha? Dili ni Ano man? dili ni Katoliko. Ay sa basahon gini na to. Dili ni Katoliko. Ayaw, pastor. Ayaw, pastor, ha? Iya ko ba nga, pastor? Ayaw palugo. Anong inyong gikuhaan, inyong bigay? Sa King James dagan kay kulang. Dito. Aysa. Dito. Ay, sapaw kay pastor, basta. Ay, sapaw. Dili official yan sa Katoliko ha. Manong wala daw. Pero ato niya gibasa. Nag-komentaryo to siya. Oh. Hey! Sa iyang hangyo. Pwede ba natong basahon? Wa ni basa nag-komentaryo. Wala gani! Oh. Manong Katoliko na ba ini dawat ini? Dili oy. O basahon, paminaw. Ganong wala na diha? Kining basahuna, Biblia. Paminaw. Gidawat sa Romano Katoliko, ingon nga bahin, kanon o lista sa daang kasabutan. Paminaw, intro malis Biblia. Daghang mga protestante, ilabi na yun, ang mga Luterano at Ligano, ang miisip ining basahuna nga angay basahon o gawaton. Dili lang di Katoliko imong pangutanon nganong walay kapitulong bersikulo. Gidawat sa ninyo pangutan ang inyong pastorsan nganong gidawat ninyo din kay kini siya ekonomikal. Naay Biblia. Naay 14. Na may laing Biblia nga laing 14. Sige, basahan. Basahan na itong 14. Tarong magbasa. 14 dara. Nganong walay 14 ang sumpay na footnote sa ubos. May mga sinulat nga naglakip og bersikulo 14. Unsa may gisulat? Pagkalaot ninyo. Nato dili. Ha? Pagkalaot ninyo magtutudlo sa balaod kamong mga parisyo, mga tigpakaron ingnon, mao ni ang nasulat Tiwasa! sa Tiwasa! Mateo 22 o 23:14. Ilubigan ninyo ang mga byuda. Isakmita ninyo sila sa ilang katigayunan. Mga pastor Unya, mga pastor dito siya. ipasigat mo ninyo ang dagsa ka mga pagampo. Pastor. Pamunta lang, ano ko nang may 14? Nasa footnote, pastor, ganun may 14. I-explain dito ang 14 nga naay nasulat ripirado sa mga Hudiyo. Alaot ang mga Hudiyo nga nanghukok sa mga byuda. Kadto nang hatag og 10% ngadto sa mga parisyo. Kumplito ni ako. Kadto din nangawat, kadto din nang hatag og 10% di pasidanan pagkaalaot ninyo. Oy, pero wala man Berkin. Pasabasa sa intro o footnote. Ha? Intro o footnote ko'y basa ha? Pero wala siya namutana. Kinsa ang nabukod si Paang Katoliko, nawala na siya sa pangutana. Wala siya pangutana. Kinsa unang sa tupapa, wala siya pangutana. Manong gitawag mo gamahan si Pedro, gianggol niya, pwede siya sa tawag mo na gamahan. Sa pagkamahan lang sa iyang pagkakinikanan, hindi mo kaduha ang espirituhan mo ka na. Kunduan mo eh. Mississippi Alliance Baptist o Simbahan. Apil, tinukod ba na? Tinukod ni Kristo. Yay! Minutaw ang kamatunan. Ikan sa labas o wapa maugang ang mga nabil ni Pastor. Nga ang Katoliko, tinukod ni Kristo. Wala siya nangutana sa itong tabi ko. Nangutana na siya. O sa maksin pa. Umahagupit. Ha? Dito ka sa kinig ba? Ha? Wala kinig kumasaling. Kaambang mo na saling. Bosa, ang kamatuhuran mitumaw. Sumala sa ilang basahon. Ang Katoliko, matuhod ng Kristohanong simbahan. Wala niya ni basaha. Ano ni ba ni mo basahon sa iyong mga libro? Basahan niya tubangan sa iyong mga libro ng Katoliko through Christian Church. Basahan eh! Sige kang basa-basa sa Biblia Katoliko, wala pa ka makabasa din eh! Sa inyong basahon?
may founder sa ila? Ha? Ha? Ang founder sa ila, sumala sa Pulen? Dako, kayong galbo na kong dumok. Nagkarong hapuna mga kaigsunan na inkwentro na to sa kamaturan ang atong founder o bishop sa Tabernacle Church. Sumala sa ilang dokumento. Ano sa amin na tabo? Dumagok Gymnasium, May 23, 24, 2003, 5 to 8 p.m. Pastor Jimar Magsanay, chosen people of faith, Bishop and founder, nakikompetensya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo na magtutuon sa iyang simbahan. Tito Tristes, ang magpasiudag naing simbahan, pahilayo kaniya. Kay manunlog ang dimao. Galasya Kapitulo 1, versikulo 8, ang manunlog dimao, ipatunglo. Pero ayaw tungluan si Pastor. Iyampo na to siya. Kaya ato sa Gibson. Amen! O may hapon na itong tanan. Okay, so mag-break sa tagamay, painumun sa nato og tubig, ang matag-usa kanila para ano nga makapadayon ta niini, no? Okay, hugyaw sa bigas. Okay, uma sa bigas. Okay, so para unya, dili na ta magsapaw-sapaw, dili na ta mapila-pila hugyaw, no? Diagtagan na tao panahon para sa maghugyaw niini. Karon next nga magbutanan na sa si Bro Kenneth kang Pastor Jemar Magsanay sa Faith Tabernacle. Okay. So okay na, Pastor. Okay na. So pangutan na diretso. Okay. Para diretso na. Okay, so okay, programa man sa safety. So sila atong desisyonon, no? So kani pangutan na si Bro Kenneth. Okay. Andun na mga pastor sa pangutanan ni Bro Kenneth. Kung sa may iyang pangutan o hindi ko pasulti o. Okay. Pangutana po sa imong di pangutana gani ha. Kato mga pangutanan ni mo gani ha. Iya po ito ipangutana sa inyo ha. Meaning, ang iyang ipangutana ang topic na una. Okay. Ang imong mga pangutana iya pangutanon. No? Okay. Imong topic, imo kung balik kong pangutana. Dili ang agong palsa. Kato mga pangutanan daw ni mo gani ha. Okay. So, okay na. Ano na ka, Pastor? Ano na ka, Bro Kenneth? Okay. Wala na yung minuto kay Pagkat, natay limit sa ulong. Ulong mga pangutana to, no? O ulong mga pangutana. Iya po na nato ang pangutana. Pila ka po. No, santo ulong na kay ulong na lang yung mga pangutana gani ha. Yakap po na to siya, ulong po. Wala na tayo mga oras ana nga ibang ipadayag. Ano na ka, usawan niyo mo pagpadayag na sa pagtubag. Nana niya. So wala giurasan. Giurasan ninyo, wala yung oras. Klaro tayo, wala yung oras. Wala tayong oras. So, okay na. Ang tubag. Ito nga rin programa kita ay magbuot. Okay. Kung tayo tayo permit siguro nila, pwede tayo ng kasuhanan eh. Ito nga rin programa, kita ay magbuot pinakabilis sa pangutana. Kahit home run na yan ni Galasitis gabi eh. O sa kapangutana, kumbaga yung last city. Kumbaga, isang mga 2 minutos, hindi kayo. May limit, kanya, ayaw naman ito 2 minutos na ko, 1 minuto na ito. Okay, so be responsive na punta sa mga pangutana, no? Ang atong tubag ay. So be responsive na sa mga tubag, sa mga pangutana. Para punto by punto ta, no? Straight to the point. Okay, so okay na, andun na ka, Pastor? Sa magawa, minit pangutana? Okay, bro, andun na ba ka sa 2 minutos? Ang tubag? Okay na ba sa mga Pastor? 2 minutos ang tubag? Okay, 2 minutos. Okay na daw siya. Okay, kisa mo oras ba? Palihog? Okay, bro. So, alam na ka? Alam na sa bigas? Unang pangutana. Bro. Unang puntos pangutana, sumala sa iyong ipangutana, nangutana ka na ko ganihan kinsay katungkol sa Bahang Katoliko. Karon mangutana ko. Sumala sa imong nadungog kaganiha sa akong tubag, kinsay katungkol sa Bahang Katoliko. Sumala sa akong tubag. Okay, time, start. Sumala sa history o sa kasulatan. Okay, dali lang. Clarification. Irresponsive, Pastor. Be responsive. Ako pangutana. Sumala sa akong tubag. Sumala sa akong tubag.
kaniya nga nangutana ka kinsay katungkol simbahan Katoliko gitubag pika ka si Kristo. Karon kinsay nagtungkol sa simbahan Katoliko sumala sa kung tubag sa imong pangutana. Nganong utruhon mamarat ko Ay! tubag ang imong pangutana mao na mo kahang imong tubag yung bubuan nimo. Ay, objection. Ayaw. Ang imong pangutana ang imong na ang tubag. Okay. Away personal attack. Bugo na kami ito, hindi ka tubag sa pangutana sa bugo. Kakisa lang may nabugo aling karon. Bugo kayo daw ang nabutana, wala di ka tubag sa pangutana sa bugo. Pag-sure ba? Sayon kayo pangutana. Sumala sa imong pangutana kagaliha. Sumala sa imong pangutana kagaliha. Nagutana ang kinsay katungkol simbahan Katoliko. Pangutana di ka. Sumala sa imong tubag. Kinsay katungkol simbahan Katoliko. Sumala sa imong tubag sa imong pangutana. Ano naman? Pangutana sa bugo. Tubaga break ko mga pastor, tubaga. Okay, rolling sa ta. Okay, rolling sa. Minaw. Kay ang atong pamaagi ni sa pagpangutana og tubag. So ang atong itubag o mga pangutana dili ta magsulti og below the belt, no? So iwas ato ang kanang side comment and then below the belt. Kana mga personal attack wala to na siya wala na to na siya. Okay, klaro tayo. Okay, clarification. Klaro na to baso. Kasi pangutana. Balik pangutana. Sayon kayo pangutana yun. Pangutana sa bugo. Ha? Namutana o kaganiha, kinsay katungkol simbahan Katoliko kitubag ka nako. Ang akong pangutana, kinsay katungkol simbahan Katoliko sumala sa mong tubag. Ay, kasuko, tubag ka lang. Okay, so klaro kayo pangutana. So, okay na, ready na timer? Okay, ready. Pagsugod gusto na ni Pastor. Start. Nangutana ka, sumala sa imong tubag, mangutana ka karon ang utbay pasabot, lintanon ka sa imong tubag. Okay, rolling ta. Pastor, kung hindi, paminaw sa, rolling sa ta. Pwede hindi mo tubag, okay, paminaw sa, rolling sa ko, para makasilap na kita. Pwede po hindi mo, Pastor, na hindi mo tumagon, or pwede po hindi mo tumagon. Pero kung tumagon mo, responsive lang ta sa mga pangutana. Okay. So, klaro. Okay, klaro ha? Mr. Moderator of Vision. Pero meron mo pa rin yung pangutana na mga bupot na ta. Ha? Hindi na magtutubag. That is what we call, sa art, argumentation, and debate, that is what we call clarificatory question. Pero honti ka, kung nagaduwag baka sa mong tubag. Taron! Sa'yo naman yung kayo yung pangutana ha. Ayan na. Dili ko sa mong tubag sa pangutana, laing pangutana. Ayan sa mga ka na. Okay, Mr. Moderator, tinawag. Paliyog lang kay lamay may moderator. So, paliyog na lang na mag-iyong ka ng moderator na walay mo sabaw, nilita mo sabaw. Kaya para magkasilata na ita. So, klaro na to, ang pangutana, tubagon. Pero kung dili ka rin makatubag sa pangutana, pili ka mag-iyong na next question. Okay? And then, paliyog na po, dali lang ka. Okay. Dali lang ka, ang napo niya sa bigas, ayaw sa po magsabaw-sabaw diha. Kaya maklarify na ito ng duha na ilahang ka pagpangutana o tubag. Okay. So, okay. Sabi yung clarification mo? Ang akong clarification, ganong mangutana man siya na ang ipatubag, ang iya ramang tubag. Okay. Kung mangutana siya, dapat ang iyang paminaw, ang akong tubag, dili ang Okay. Kaya kung dili mo kumbaga na pastor, kaya di mag-next question. No? So, ano na lang, kaya para ko na to. Kung dili siya mo tubag sa pangutana, dili na ito pa problema. Kaya usap pa rin pangutana, di ba mo tubag? Dili ka lang may pangutanon. Mga ayam na lang pala yung Katoliko, ano, hindi man siya mo tubag. O, wala
Asa? Anong pangutana mo ka? Mr. Monitor, paminaw, Mr. Monitor ha? Dili siya magbuot kung sa ibang pangutana. Pero kinahanglan responsive siya siyang tubag sa akong pangutana. Ang akong pangutana, tubag sa iyang pangutana. Kung wala mong ingong niya, pangutana ko, sumala sa imong pangutana. Ang pangutana, simple naman kayo. Clarificatory question. Kung dili, dili. Ha? Sumala sa imong pangutana na ganyan kinsa katugol si Bahang Katoliko. Itubag kita. Kung kalinaw na ganyan sa tubag, kung di ka magtubag ini, kamahayan, galami. Amo man yung programa. Ang pangutana, sumala sa imong tubag, kinsay katugol si Bahang Katoliko, sumala sa imong tubag sa imong pangutana. Kasabat? Okay, so klaro kayo ang pangutana. Karon, ruling sa ko para mag-clarify na ito kung dili ganit na makatubag ini, pwede na mag-next question. Then ikaduha, dili ka musapaw. Ikaduha sa mga pangutana. Ato sa tubagon. So dili ka mag-side comment and then likayan ko na ito ang mga hugyaw diya sa mikas, no? So, qualification. Pero kung dili ka nini matubag, pwede na mag-next question. Pero kung dili ka mapadayon na may pa, i-undang na lang natin, padayon na lang natin ang pagpadayon na ini sa apan. Yes. Yes. Ano na lang? No? Okay, klaro, Pastor. Ano na lang? So, okay. Ang among pagpili, for example, nagtuumi na ang City Alliance. Okay, sa. Ayan lang. Bila ko na yung sulti niya. Okay. Ayan lang. Okay, so klaro na, ang ruling na to, be responsive, ikaduha, pangutana, hindi kung dili ka makatubag, pwede ka mag-next question. Ikatulong, ligayan na ito ang mga magsapaw. And then kung pangutana gani, direct to the point, punto por punto. So klaro kayo, ang nangutana, and then tubagon, be responsive lang ta sa pangutana. Pero kung dili ninyo gusto nga, mapadayon ini mga kaliukan na ito karong hapuna, so pwede pa, undangon na lang nato and then magpadayan ka lang o magpadayon na lang tagwan. So bila lang nabilin, napay 1 minute and 45 seconds, so layo-layo pa kayo. 15 seconds ang nakuhaan. So, uyo ka Pastor, utubag, pangutana siya, tapos tubagon mo. Ha? Okay. So, pangutana siya. Sa inyo ha? Okay. Clarify lang na ito, pangutana. Okay, ready. Mangutana sa clarify. Okay, yun dyan, clarify sa nato. So, bago ni Pastor, iyang tubagon. Sa hinaot nga responsive sa siyang tubag. Pagpangutana niyo kaganiya, kinsay katungkol si Bahang Katoliko, sumalas Biblia, di tubag kita. Karon, kung naminaw ka sa mong tubag, kinsay katungkol si Bahang Katoliko, wala akong ditubag. Ang pangutana, kinsay katungkol si Bahang Katoliko, sumala sa mong tubag. Okay, klaro kayo, no? Okay, klaro kayo. Kung pila kanino to? 1.45 seconds ang nabilin. So, imong itubag, tubagon ba nimo o dili? Kung dili nimo tubagon, next question ta. Pero tubagon nimo, go. Ang akong tubag mauni. Karon pa ko nagaduo og pangutana. Nga ang tubag ang iya lang gitubag. Okay, dayan. Rolling ta, klaro kayo nga tuwag ka na. Klaro kayo. So, dili ba dyan? Dili kayo musudod sa rolling ka to. Basta na. Kumagandaan, kinsa tao man, nilaya ka mag-street, tingin kay karon patong kadungog, di man natubag. Be responsive. Sige, sunod, laing pangutana. Laing pangutana, kay resort kayo. Pangutana ko sa Google. Resort kayo, karon. Sunod ka pangutana, Mr. Okay, ulit sa ta. So, hatagan sa nato o galing si Pastor, no? So, pala. Dili na? Close na lang nato niya, hindi man ta magkasinabo. Okay. Doon na, klaro ninyo, ang programa, iko kami ng utana, kunya ang akong tubag, limitado, dili para sa inyo nga, walay limit, puro sultanan, ang atong sakop, 1-on-1 debate, pero walang matuman. Kunya, kung mangutana mo, kamoy magbuot sa tubag, so dili na pwede. Okay? Okay, so klaro na, so undaw na
ang mga pangutana karong hapon na sa office namin. Salamat kayo. Pasalamat. Pastor, pasalamat Pastor. Salamat kayo Pastor sa imong pag-anindin no. So ikaw na naman pasalamat Pastor. Okay na. So salamat kayo sa pag-anindin ninyo. Ang akong pasalamat, ang iya na lang istorya. Okay, sige. Salamat sa inyo sa inyong pag-anindin, no? Okay, so karon magpadayon ta sa pagpanayag o pagpahayag sa atong mga igsoon diya sa Catholic Faith Defender. Padayon ta sa pagpahayag ini. Atong tawagon ang atong halandon nga moderator asa na to? Para sa atong alamat ini. Bro, ihatag ako ang microphone sa imo. So, kaya mo mamula lang ako sa Baptist State Binagla, right? Kung ba naman, Klaro kayo, ang panayag niyo at tulong sumante. Kasayo ba kayo kung tanong isa ang nagtukod sa subahang katoliko pero nagumili kayo si pastor sa siyang pagtukan. Bisan siguro ang kukuha na to. Ano? Sabi mo ba? Tana sa katoliko, isa nagtukod. Bayo na po kaya. Salamat kayo sa nagsindi ng mga tarungan o pagkatarungan. Then, isang ko yun nga ito na nag-ikataw o dahil doon ay mga punto sa pagkailangan ng atong spiritual. Kaya nga, salamat kayo sa atong balaysong na nisimot yun pero po na sa tuwa may na yun pero na yun sila. I think that is one of the spirit Pastor, thank you. sa pagbalikod na isa to resinti ang katarungan ganyan na pero atong ipawa na to ubang ato relasyon ikaw na ang prinsipyo katarungan na Diyos ka na simbahan no? Kaya salamat kayo sa pagkakasama salamat kayo sa mga kauban ng bisita karami ka bisita ron dito sa Bondero at Nichols si Brad Lapo ako sa okay magkano dia po okay so doon ay mga text ng libuyan na ilutaw sa pagkulas ng mga tutay umasaman sa Biblia ito sa nagtutog sa bahan katoliko kung di mo natin nagkalimot kay just kaya ko na just kaya ko na pinagin sa mga dokumento kaya di pinasaksan tayo